Hoy! Ay naapaw, sobrang busy ka mo kasi cellphone mo ma, din pa'y mapuutan nga, sumangput titaon. May karot ati bibuyaag. Ay naapo bakit? Ay na, sobrang nga banog ti trabaho. Bay, ito yung angut-angutam. Dagarod mang angot ko lakay. Ano kumangay may, mantabang ango umaon. Nagbanglo si ka. Umaya mo Ay naapaw. Gap-gapon sa kanyang lakay. Kanyang talaga lakay. Ay natal na anak bakit? Ay naapo bakit? Tagaramid ka man ti iso-iso maun. Manada. Inya kumangay may te. Ang mga ditoy. Gap-gapo nga talaga kanyang lakay. Ay naapo bakit tal na anak? Natamanayin, nagaramid ka man ti iso maun. Aman, agap-gapo kanyang lakay. Agap-gapo tabulsam. Yo, inya kumangay may te. Ay naapo bakit? Kasla kalaasaw. Tampay, kadalahim nga kay Nine. Kanyang talaga lakay. Ay natal na anak bakit? Agap-gapo tabulsam. Ang sildo kanya. Ay, awan pa'y bakit? Kita man tabulsam. Kita ikunat ko. Kita ikunat. Napaupay ko. Dapay na bang mga... Awanay, data lang di kwartak. Sino? Ang dati napigpig sa ango ng... Pagpigsadaan ko na nga, data lang di kwartak. Alay. No. Awa nga bulsam. Kita kunat. Kunakungkot. Ay na. Banglo. Apo, bakit? Natigayan di mang angot kung Basta manabanglo. kwarta titong tuhan, nagpigsa, ti panagangot mo. Siyempre nagbanglo. Awanay, awan ti kwarta ka, nalamami na. Awan nga talaga. Bangsit ka. Ayun, ma. Banglo nga talaga. Umaya mo si ka. Kagdi ko sa'yo.